Maugid ba? Na andamay emang bulan. Andamay. Oh, kuingon ko usa duha tulo. Dagan na ko. Gi atong kapos na. Sabay sa. Duha. Tulo. Uy. Sa misala ko. Oh, ay lang si. Ay sikol lang aso. Sa misala ko. Pagita gabi ko bata na. Di ba rin matagitugway ang baka ni Lolo? Oh, ano nga lagi diri? Ang katang. Ari man to gigat ang pisi. Ano nga man diri ang baka ni Lolo. At ito si Lolo ko, basi gigawat eh. Tara. Ang Lolo! Lolo ang baka ni Lolo! Inyo katong ingat to. Wa siguro niya nga to ay. Basi nagduwa ra mo niya noon. Dati na lagi Lolo! At tumigikan! Yawa may nagduwa-duwa. Tara, among gigisusi ang baka kay. Init, amo ta to ibalhin mo to kay pagtanaw man mo no nga wala magibaka dito no. Lah, wa ka to ikawat. Uso ba rin kawat ya? Pangato magtanon. Kaya uso ba rin kawat? Tay buro ikawat ko to na. Ari siguro ko na ingon ay. Ngita ko sa baka kay. Wala pa diri la. Ana dray. Ah. Dra. Saya yang ibutang baka? Oh. Ya wala man. Kawa man dia. Kawas siguro. Kita dito. Kami bahala diri pila ha. Kita dia. Sumo ka na. Kami bahala diri. Kawas siguro to kay asa na nawa man. Ano magkarong baka no? Kawat siguro to eh. Ba! Wa lagi. Kawat mga ito ah. Swerte ko mga awat ito. May dakpor mga ito. Karo bigit kapitan. Oh, ano man libog-libog duwa man ni kabukoy. Di ano na santo ugad to. Ah, ato bang ta? Oh, iya, ato bang ikaw dito. Ari ko. Tao ka. Oh. Murag gini. Grabe ko suka man aning ano ni. Gi murag gini. Mana kita? Mana kita? Maugid ba? Na andamay emang bulan. Andamay. Oh, kuingon ko usa duha tulo. Dagan na ko. Gi atong kapos na. Sabay sa. Duha. Tulo. Uy. Sa misala ko. Oh, ay lang si. Ay sikol lang aso. Sa misala ko. Pagita gabi ko bata na. Di pata. Gigi. Gapusag ba may ba? Oh, naon na maugid ni. Lapay porma sus. Sa mau. Kawat ha? Kawat ngay. Kawat na ato na antel. Ay lang sigla nga. Kita ka ni sa among gibit-bit. Takane ho. Tosok pa din eh. Tosok. Murgoy ligdo eh. Kapon dili ato na kita. Kaya lubida. Asa lubida. Ang banday diri nang ang mga bata dito ina nga nanadiri nakman ako. Oh, sige. Ato ako. Mutakas na ito. Sa misala ko ba ganong inyo ko ginali? Ay, ilog na kay. Dagan mo rin sa mga kawataan mo. Pulusot pagi mo. Yep. Dili mo kumawatan ko. Ah, Dili mo paabot lang gid kay mo naong gid si Dido yung ikaw din nagkawat. Kami sa taon mo. Anak pa na mo kawatan. Ha? Takpa na. Ayaw. Ay, gid lahat. Gid. Wala. Padung na mga bata diri. Wala na ini. Padung gid diri. Hoy, tara, mo ni ikaw to. Ay, ko man taglas baka ako. Ako ang nalulo. Ha? Ako ang nalulo di man maagis baka. Ni Lolo di ay. Kani, inyo ni Lolo? Oh, mali tagis sa baka. Ala, abi manamo ba? Una, oy. Sorry kayo. Silong abi tao. Sorry